Unsay mo hadong? Ningil kag pautang? Wala pa ko'y kabayad. Okay, kayo dai. Wala pa ko, wako kapasingko-singko gabi kay ulan. Pwede balik, balik na lang nimo. O pa nakapadala kong Koreano ba? Balik na lang. Sa sunod na lang dong ha. Welcome home. Welcome home, Papa. Asay mong ipon? Ang gani ko kalintag na yun. Yak, magpa-medical na siya. Huwag ipon. Una-una ako diha na sa kuwan. Ah! Sa Ya! Hindi ko kay ngipon. Naulanan si Papa. Naulanan si Papa ba? Kinsan ni ba? Huh? Oh. Kinsan di ay. Yes, tubigan ato na hinos lapukan on. Hadapit. Di aras taas. Sana lab. Kinsa mo na foto na uy. Isa na ko diba? Ay sus. Dili na lambi. Sus. Naulanan manggod si Papang oy. No. Wow. Ha? Spoon ay. Unsa man nila daghan na bag karton ani? Mga prutas na ko niyo. Prutas? Ha, magikag prutas. Konsumo ni busing. Kaya kay sulod ang karton kay Ha? prutas o rambutan. Prutas o rambutan. Prutas o lansunis. Ay, rambutan o lansunis. Buah. Ka. Ano dai? Sorry ni si Bay. Puros para sa iyang mga anak. Kinira kita ako ah. Sabon pero. O, Wala na mo.